Mao jud ni pinakalisod nga kahimtang baka na magsakit ka na imuhang ginikanan nya duha ra mo kabuk mag-igsuon nya parehas na pud pamilyado nya utro pud daghang gigastuhan. Samot na ko nga naa koy anak kang gigatas og diaper nya akong inahan kinahanglan pud og diaper. Tirada nato karon kay medyo init naman pud ang dagan sa panahon. Manglaba ra di kog pinawati-wati dire. Labunon din ni sa kong mama mga papsno nga na-stroke. Wala man noon kaayo ni hugaw kay singot ra man ni. Ako ara ning sabunan waswasan nya hamulan og dawni. Wala man gud ko kabiyahe karong adlaw kay naglain akong pamino tungod sa kainit gahapon. Unya gi-streetan pud kamahal sa gasolina pero wala man noon ko naluya sa kainit murag naluya man noon ko sa kataas sa presyo sa gasolina kay mas dako pa man noon ang natubil kaysa ginansya. Ambot ug unsa ka tinuod na maayo na lang nakutob ang supply sa gasolina diri sa Pilipinas. Madugay ani magbaklay-baklay na jud ta pero dili pud baya ang gasolina ra nagtaas kay pati pud baya ang mga palitonon. Kay sa tuang panahon karon daghan kayo ang naapektuhan. Halos mga nakasakay nako nga pasahero ang ilang hisgutan kay nagmahal na daw ang mga palitonon marag di na tagakaon pero sa tinuod lang kita ra mga pobre ang naapektuhan kay gadto mga nasa gobyerno karon nga nakalingkod sa taas nga posisyon nga isa ka pirma lang paldo naman to. Nay ginaingon nga bawi lang ta sunod eleksyon pero dili lang gud ta mo surrender kay ug unsa man kagubot ang ato ang kahimtang karon challenge ra ni sa Ginoo nga iyang gihatag nga ato araning malagpasan pohon basta dili lang gud ta magpagawala sa paglaom. O tinuod man ang kinabuhi sa tawo mura ra pud og ligid usahay na ka sa ibabaw usahay na pud ka sa ilalom pero dili buot pasabot nga naa ka sa ilalom gisilutan na kaana sa Ginoo. Mga pagsulay ra jud na siya nga kaya nato malagpasan pohon basta ang ato lang jud dire dili ta magpakaaron ingnon ipakita lang gud nato kung unsa ta ka pobrehon kay lisod man guning magpakanaat ta unya wala di ay tay kabuga. Lain pa ato ang mga paps sa wala lang balikon no dire mo sa vlog mga paps labi nagbag-o pa ka nagsugod wala jud kaayo mga amigo nimo kaila og parinti nga mo suporta kay og naaman galing gamay ra ang uban diha plastic pa pero sige lang pasagdan lang nato na sila kay wala man noon ta nag-obligar nga suportahan ta nila ug ni idol tirada pa og ni papa ni girly mindset nga bisan pag unsa kadagan sa imong mga parente og mga friends sa Facebook nga nag-online ayo pagdahom magkana sila tanan mo like na tanan og nay mo like respeto lang pero dili tanan pero maoy kasagaran kay hadlok man gud na sila malabuan parehas sa guna sa uban nga kusog kay mo simba aron inon buutan pero og makalibak grabe kawagas o tinuod sakit jud kaayo nga makadungog kag libak sa laing tao makatandog sa garbo ug magahiubos jud kaayo pero kabalo ka og unsay pinakasakit ang libak sa imuhang sariling pamilya ug higala nga sila unta ang imong una nga gituuhan ug gisaligan nga maoy una unta nimong modepinsa pareha ra gyapon na adre sa pag-vlog bisag unsa kadagan sa imong followers ayo pagdahom nga kana sila tanan mo tan-aw na sa imong mga video maong pukusi ug pagpadagan sa imong mga video kay once nga na isa ka video diha ang mag-viral diha ka makahakot og daghang views ug daghang followers ug mag-focus ta sa tuang sarili ug atuang tagaan og importante ang mga tawo nakatabang sa tuwa.